uluhan ani kamatuoran. Sugdan nato ni sayo kay aron mahuman putag sayo. Di man ingon nga taas kayo nga tima, dali ra ni siya kayo. Sugad nakita ko ang kamatuoran, dili ko na biyaan. Tumanon ko gayon ang iyang kasuguan sa kinabuhi ko. Kamatuoran nga dili matarong kay kining tanan Pinoon. Kamatuoran sugo sa Ginoo, dili gayon matumpag. Dili lang ako tandon unsay ilang istorya, sugo sa Ginoo tumanon ko. Mga pagkaon bantayan nga dili magsupak sa iyang kasuguan. Kamatuoran nga dili matarong kay kining tanan Pinoon. Kamatuoran sugo sa Ginoo, dili gayon matumpag. Akong nabantayan ang parte sa kasuguan na ay uban na ilisan. Litag na ng daan, panahon sa katapusan, matuman yun ang tanan. Kamatuoran nga dili matarong kay kining tanan Pinoon. Kamatuoran sugo sa Ginoo, dili gayon matumpag. Kamatuoran okay, mao to ang uluhan kamatuoran. Tinuod yun ano. Hello, sound check. Mura mag-off ng atong monitor. Tingog. So, hisgot-hisgot ni kagabi kanta-kanta to siya. Karon hisgot-hisgot na punta sa kamatuoran. Sumala sa Biblia. O karon dili na tudugayon atong sugda ng atong tema o atong hisgutan karon. Ang tema nato diha nga gipos si Jesus na ay igsoon. Mao ni ang mga pangutana mga igsoon. Naghisgot man ta og igsoon ni Jesus, pero ang pangutana sad nakaila ba ta ni Jesus? No? Ato manghisgutan nga ato maninghisgutan karon nga duna ba siya igsoon. Pero sa dili pa nato isgutan nga duna ba gyud siya igsoon, apilo nato sa paghisgot si Ginoong Hesus ang pangutana, nakaila ba gyud ta ni Ginoong Hesus? Mao ni ang atong pangutana sad nga ikaduha. O ato sad ilhon si Jesus. Usa nato
isulti kon duna bagyod siya igsoon kay lisod magayo nang mayuntang anay igsoon pero wa data kaila pod apil ni Ginoong Hesus. Mo ning ato ning ila-ilahon nga unsa gyud si Ginoong Hesus, no? So dahil mo ni nga ato ning hisgutan, no? Di ta maglangan ato ning padayonon, no? So may mananaw man diri sa live nato o wala, padayon gyud ni siya magsoon, total do naman ni replay. Depende na ni sa ganahan no, nga motan-aw o maminaw. Matud pa sa Biblia, ang tao nga mahiligon maminaw sa pulong sa Ginoo, ang iyang kasing-kasing duol sa gingharian sa langit. Apan ang tao nga mosalikway sa mga pulong sa Ginoo, walay duda maigsoon taga kalibutan na siya. Wal dili mahiligon sa mga pulong sa Ginoo. Mao na nga bahala og nay motan-aw og mawala. Depende na no kung mutan-aw ba sa replay sa atong live. Total na amantay title din ha kung unsa ang atong hisgutan karong gabi na. So padayon ta. Sa di ta magsu padayon mo gani atong hisgutan, magampo ta dalaygong Dios nga tagiya sa mong kinabuhi. Magtuon kami Ginoo sa imong mga balaang pulong og nanginahanglan mi sa imong balaang espiritu nga mutabang mugiya kanamo nga unta ang kining among pagahisgutan karong takna amo kining masabtan og among masud sa among pangunawna og amo kining mahinumduman og makinabuhian samtang di pa kami nining kalibutan og makatabang unta kini sa among pagtuon o pag-alagad nga nakanimo Ginoo og kining tanan among gipangayo og gisalig uban sa kapasayloan sa among sala sa ngalan ni Jesus ang bugtong personal namong manuluwas. Amen. Okay. So padayon ta igsoon mao ni ang atong hisgot karon si Jesus na igsoon, mao ni ang pangutana wa igsoon. Ikaduhang pangutana kay naghisgot matag dunay igsoon, nakaila ba ta ni Ginoong Hesus, no? Atong sugdon sa sinulat ni John Juan kapitulo 3 bersikulo 16 kun duna mo Biblia din na igsoon tungod kay hisgot-hisgot man sa kamatuoran sumala sa Biblia kinahanglan nga duna sa tay Biblia maigsoon nga dungawan. Na ko'y Biblia diri nga gitawag og maayong balita nga Biblia. Mao ni ang akong gigamit karong takna, Catholic version ni siya o Catholic Bible. Mao ni ato ning basahon na ning dapita. No, aron maklaro masabtan nato kung unsa ka tinuod naa bagyoy igsuon si Ginoong Hesus mga higala. Okay, so sa John 3:16 or Juan kapitulo 3 bersikulo 16 kung wala man ta makaandam sa Biblia na maigsoon, pwede lang na isuwat na yung mga bersikulo kay aron inyo pud ning masubay-subay din ha. Ingon diri kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. O tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Tiknot mga igsoon, matud pa sa Dios Amahan kay dako siya gugma sa kalibutan iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Bugtong means nag-inusara magsoon walay igsuon si Ginoong Hesus. Mao na first clue, no? O gipadala man sa Dios Amahan ang iyang anak unsa daw? Bugtong anak ang iyang gipadala unya kinsa man ni? So, walay laing anak ang Dios Amahan nga iyang gipadala diri sa kalibutan kundili ang atong nailhan nga gitawag og Hesus, no? So, giunsa pagpadala asa ni agi? Mao ni ang pangutana karon. Giunsa pagpadala sa Dios Amahan kay tagalangit man ni, Dios man ni si Hesus. So, giunsa man ni pagpadala og asa ni agi? Mao ni ang atong basahon maigsoon. Ay ikaduhang bersikulo nga atong pagahisgutan karon o tukion na to ni. Makita ni sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 1 paingon sa 17.
uluhan kana diha og ang kagikan ni Hesus Kristo, no? Ang iyang kagikan kung kinsang mga kaliwatan. So ilista na ninyo igsoon or basahon na ninyo. Tungod kay ang akong basahon 16 ko diretso ko 16. Kapitulo 1 versikulo 16. Nag-ingon dire, si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Hesus nga ginganlag Mesiyas. Ang gingon diri bana ni Maria nga inahan ni Hesus. So dunay bana si Maria mga igsoon. Dili ni ako kundili Biblia ang atong ginabasa. Kay nagisgut-hisgot na diri karon sa kamatuoran sumala sa Biblia. Mao ning ato ning hisgutan o subayon nato mga igsoon. Mao ning bana ni Maria, no? Og sa 17 kay mas nindot na inyo nang basahon kapitulo 1 sa Mateo versikulo 1 paingon sa 17. Pero ang akong gibasa karon akong gi-shortcut sa 16 o 17. Mao to sa 16, si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Hesus nga ginganlag Mesiyas. Mesiyas manluluwas. No? Okay. So sa 17, busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David, og napulog upat ka kaliwatan gikan kang David hangtod sa panahon sa pagabihag sa mga Israelita, og laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. So daghan ang kaliwatan ni Ginoong Hesus, no? Mao ning daghan kayo mga kaliwatan. O karon atong subayon unsa man gyud ni, no? Ayon dire sa Mateo kapitulo 1 gihapon bersikulo 18 paingon sa 25. Continue ni siya maigsoon. Nagingon dire ang pagkatao ni Hesus Kristo. Mao ni. So ang pagkatao ni Hesus Kristo. Atong basahon. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesus Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Take note, naglalang si Maria o nagsabak siya og lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga magpakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. No? Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. 21. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. 22. O kining tanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmapdos og muanak og lalaki, og nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. 24. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel,
o gipangasawa niya si Maria. 25 na dire. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, o ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Mao ni mga igsoon. So sa diha di ay nga nagkamatikod si Maria nga nagsabak siya og lalang sa Espiritu Santo, didto nakabantay pod si Jose mga higala, og naglaraw siya nga makigbulag sa hilom. Pero kay do na may plano ang Dios niini, gipadamgo si Jose nga unsa man dili mabalaka, no? Tungod kay ang gibuntis ni Maria usa ka lalang sa Espiritu Santo, ug giingnan pa si Jose nga manganak siya og lalaki, ug nganli siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania kanato. So mao kana mga higala o mga igsoon. So ginganla niya kini og Jesus. So sa verse 25 or sa versikulo 25, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus, no? Mao ni aning dapita mga igsoon, daghan ang niingon ang nagsulti, bisan gani ang akong amigo nga Catholic faith defender, matud pa niya nga wala gyud hilabti si Maria ni Jose, og nanganak si Maria ni Jesus nga nagpabilin nga virgin si Maria nga inahan ni Jesus, no? So do na pugoy amigo mga igsoon nga matud pa niya nga naagyoy igsoon si Ginoong Hesus. Mao ni ang atong ipaklaro karong gabi una, kung kinsay nagsulti sa tinuod, tungod kay walay lusot sa Biblia mga igsoon. Ang Biblia magtug-an gyud ni nato, unsa may tinuod, mao ni ang naata karon atong hisgutanes, hisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia. Og mao kadto ang istorya ni Maria og ni Jose, no? Karon si Maria, tao mga igsoon, nagsabak og espiritu, lalang sa espiritu. So, ang kinaiya ni Ginoong Hesus o kahimtang niya sa ato pa duha mga higala, no? Na siya kinaiya nga espirituhanon, og naapod siya kinaiya nga tawhanon. So dual ni siya, og sa cellphone pa dual ni, duha ka SIM ang magamit, pwede globe, pwede smart, mo ni nga dual ni siya mga higala. So klaro kaayo sa John 3:16, gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak asa giagi tuan ni Maria mga higala, iyang gipaagi dito, og mao ni atong masubay nya karon. Kini si Ginoong Hesus, atong basahon kung doon na ba ni siya igsoon, no? So atong klarohon ang kinaiya ni Ginoong Hesus, duha ni siya, dunay pagka-espiritu ug dunay pagkatawo. So duha, mao na nga basin og wala magkasinabot ang mga tawo nga nagisgot nga walay igsoon, mao ni mga higala, no? Ato ning hisgutan kung unsa ka tinuod, naa ba gyud igsoon o wala. So sa inyong bahin, kay wala pa man nato mabasa ang Biblia o kasulatan, sa inyong opinion, do na ba gyud kahay igsoon si Ginoong Hesus? Mao na mga pangutana mga igsoon. Sa ako kabalo naman ko nga naa siya igsoon.
Ang uban nakabalo nga nay igsuon pero gibarugan nga dili gyud nga wala gyud siya igsuon mga higala. Bisag mabasa dili gyud i-accept mga higala. Okay. So dili na to langanon kay mao man atong tema si Jesus na ay igsuon. Mao ni ang sunod nga atong hisigutan. Kay ato mang nailhan nga si Jesus anak sa Dios Amahan gipadala diri sa kalibutan ug didto gipaagi ni Maria ug gipanganak siya. Og natingala si Maria nganong nabuntis siya kasabak pinaagi sa lalang sa espiritu tungod kay ang Dios espiritu man mga higala. Og si Maria tao adto giagi so duha ang iyang kinaiya espiritu ug tawhanon mga higala. Mao ni karon atong basahon ang tawhanong igsuon ni Hesus. Duna bagyo igsuon si Ginoong Hesus? Mao ni ang pangutana. So agig tawhanon atong basahon na ay igsuon mga higala. Mateo kapitulo 13 versikulo 54 paingon sa 56. No? Atong basahon. Ibasin og nasayop ta. Mao niya tawhanong igsuon ni Hesus atong pagabasahon. Cincuenta-cuatro. Og mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. No? Pwede sugdo na itong 53 aron masabtan yun ninyo. Sa pagkahuman na ni Jesus, pag sugilo ni ining mga sambingaya, mibiya siya ni adtong dapita. 54. Og mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Niuli siya. No? Kaya nagwali man siya bisan asang lugar ug niuli siya aning panahona. Gipuy-an. So, nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga simbahan. Nagtudlo siya. Ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. No? Kinang kinaadman. Lawm-lawm may maigsoon. Kining iyang nakatunan o nahibaluan o iyang kaalam, kinaadman. Nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Mauna sa 54 maigsoon. Sa 55, dili ba siya mauman ang anak sa panday? Kung nakaila ka aning gimensyon nga panday mga igsoon, mao ni ang iyang amahan nga gitawag si Jose. Kay si Jose mao ni ang panday aning diri dapita. No? Mao ni giingon siya, dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan o ang iyang mga igsoon nila naay ngalan mga igsoon. Ang iyang ngalan nga igsoon sila si Santiago, si Jose, si Simon, o si Judas. 56. Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsoon? Babaye, no? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tiyaw mo na mga igsoon. Klaro kaayo sa Biblia nga dunay igsuon si Ginoong Hesus. Pag uli niya sa ilang lungsod, nagwali na pud siya dito sa sinaguga o simbahan. Ug dunay nakaila niya ug natingala kay ngano man asa man gikan kadtong kinaadman nga iyang gisulti atong panahon na maigsoon. Og mao nang niingon siya, di ba anak man na siya panday? Og ang iyang inahan mao si Maria? Og ang iyang mga igsuon mao ni sila? Ginganlan mga igsuon. Na ay mga igsuon nga mga lalaki, no? Atong balikon aron masabtan og mailhan po nato nga duna gyud ay igsuon si Jesus mga higala.
55. Naingon diri, dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon, o si Judas? Naa si mga igsuon. 56. Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. At tingala sila mga higala. Mao ni nga atong giklaro, dunag yoy igsuon di ay si Ginoong Hesus, no? Nganong dili man ni madawat sa uban nga naad man day igsuon. Ha? Mao ni mga higala nga atong giklaro nga duna di ay igsuon si Ginoong Hesus, ginganlan pa. Og naapay mga igsuong mga babae og magisgotag mga higala, means plural, dili singular, no? Dili usara, kundi daghan pa gyud. Kay mga babae, wala nganli ang mga babae, kundi ang mga lalaki ra nga igsuon ni Ginoong Hesus, mga higala. Klaro og tataw kaayo na mabasa sa Biblia nga adunay igsuon si Ginoong Hesus nga tawhanon nga igsuon, mga higala. Ikaduhang prueba atong basahon. Matod ba diri sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 14. Buhat Kapitulo 1 versikulo 14. Nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babae og si Maria nga inahan ni Hesus og sa mga igsuong lalaki ni Hesus. So aning dapita mga higala, aktibo ang inahan ni Hesus, naking uban-uban ni siya sa mga apostoles, uban ang iyang igsuon ni Hesus, og kanunay ni sila magtigom or magampo aning panahon na mga higala. Mao ni nga klaro kaayo nga dunay igsuon si Ginoong Hesus nga tawhanon, no? Mao ni nga nganong supakon pa man ni sa atong mga kaila, mga higala nga mabasa man ni sa Biblia. Mao ni atong gipaklaro, gi step by step nato ni pagpasabot nga si Ginoong Hesus duha ang iyang kinaiya, espiritu ug tawhanon. Ug duna siya igsuon nga tawhanon, anak ni Maria, no? Anak ni Maria, mga higala. So, mao ni nga ato ning giklaro mga igsoon. Og sunod, espiritu hanong igsoon, naa ba po'y mabasa nga adunay igsuon si Ginoong Hesus sa espiritu hanon? Kay sa John 3:16 ra ba, naghisgot dito ang Dios Amahan nga duna siya ay anak nga bugtong ug gipadala diri sa kalibutan niya, nganong naa man ni igsuon ato ning klarohon pagsabot, mga higala, no? Duna mo yung mga Biblia diya, ay basahan na ninyo. Atong basahon diri sa Marcos Kapitulo 3 versikulo 31 paingon sa 35. Atong klarohon ni mga higala. Kapitulo 3 versikulo 31 paingon sa 35. Naguluhan diri ang inahan ug ang mga igsuon ni Hesus. Uluhan pa lang, mga higala, na anay mga igsuon, no? Wa pa mabasa ang bersikulo, title pa lang, klaro na, no? Kanong masupak pa man guni, no? Mao ni atong sabton, asa man ni dapit na igsuon?
31. Onya miabot ang inahan ug ang mga igsoong lalaki ni Hesus didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. So aning panahon na day mga igsoon nahibulag ang iyang mga igsoon ni Ginoong Hesus ug ang iyang inahan. Kay aning mga panahon na manggod si Ginoong Hesus sa diri pa siya sa kalibutan nagsunod yun siya sa iyang misyon nga isangyaw gyud ang mayong balita, no? Mao ni nga tungod sa kadaghan sa mga tao nanugon na lang sila nga naa sila sa gawas, no? 32. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus. Magisgot ang pundok may igsoon daghan kay ni dili na ingon nga tapok-tapok ra, daghan pundok kani daghan gyud ning tao. Naglibot ni Ginoong Hesus o naglibot kang Hesus og miingon sila kaniya, ang imong inahan og ang imong mga igsoon atua sa gawas og buot sila makikita kanimo. Mao ning mga igsoon o inahan niya nga atong gibasa sa dili pa dugay igsoon nga tawhanon niya, no? Mao ni humana man tag explain mga higala nga dunay igsoon si Ginoong Hesus nga tawhanon, ang kini karon ang akong ipasabot duna siya igsoon nga espiritu hanon. Mao ni atong basahon padayon. 33, no? Sa 33 si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsoon? Mitubag siya mga higala. Kay giingnan man siya nga naara ba ang imong inahan og igsoon duha sa gawas? Gusto makikita kanimo? No? Naa didto. Imo ni iyang pangutana. 33. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsoon? 34. Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon sa miyang giingon, ania ang akong inahan og mga igsoon. 35. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon og akong inahan. Pagka magkalilisang mga higala, mao ni dalaygon ang Ginoo mga igsoon. Adiri palang dapita kung kita daw kuno mahiligon sa mga pulong sa Ginoo, mahiligon sa pagpaminaw sa iyang pulong, kita ang gitawag sa Ginoo nga igsoon ni Ginoong Hesus. Mao ni mga higala, mao ni nga dalaygon ang Ginoo. Mao ni nga si Ginoong Hesus adunay igsoon sa tawhanon og duna pud siya igsoon nga espirituhanon. Mao bitaw nang moingon tag igsoon mayong gabi ninyo dinha. Dili man gyud ta igsoon sa tawhanon, pero igsoon ta sa pagtuo sa espirituhanon. So mao ni ang gipasabot aning mga higala. Mao ni nga klaro kaayo nga ang Biblia nagsulti nga si Ginoong Hesus dunay mga igsoon. Naa siya igsoon sa tawhanon ug naabot siya igsoon sa espirituhanon. Ang igsoon sa espirituhanon ni Ginoong Hesus nabasa nako dili palang dugay kadto matud pa niya. Atong balikon sa pagbasa aron mas maklaro. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon og akong inahan. Mao na sa Marcos kapitulo 3 bersikulo 35. Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan maoy gitawag og igsoon ni Ginoong Hesus. Karon mga higala, atong panaminon ang atong kaugalingon, ato bang gituman ang sugo sa Ginoo?
Muni ang mga pangutana anang dapita mga igsoon. Kung atong gituman ang mga sugo o kabubuton sa Ginoo, kita maoy igsoon ni Ginoong Hesus. Pero kung wala ta magtuman sa mga sugo, mga kabubuton sa Ginoo, dili nato igsoon si Ginoong Hesus. Ingana ra kadali mga higala. Mao ni nga atong gihisgutan. So mubo ra kaayo ni siya nga tema. So manginaot ko nga atong masabta no. So gihinay nato ni sa pag-explain kay aron madali gyud nato makuha mga higala. O karon kay ato namang naklaro o atong isgutan ang inahan. Ug bahin ni Maria nga inahan ni Hesus. Kay Dios man si Hesus nga iyang gianak ang pangutana si Maria, Diyos na ba usab karong mga panahona? Usa na sa mga pangutana anang dapita mga igsoon. Kung ikaw ug ako mga higala, mga igsoon, kung ang atong panglantaw ni Maria nga ang inahan ni Hesus, Diyos, atong pasultion si Maria kung Diyos bagyod siya mga higala. No? Si Maria ang atong pasultion sa diri pa siya sa kalibutan kung Diyos bagyod sab siya. No? Ibutang lang nato kung Diyos si Maria mga higala, ang iyang bana kay si Jose man. Unsaon man ni nato karon? Di ba magkaguliyang? Ang Diyos Amahan wala maghisgot nga adunay asawa sa Biblia. Nagisgot ra diha sa John 3:16 nga ang Diyos Amahan adunay anak nga bugtong, wala isguting naa ba siya asawa. Og magisgot sa ta sa inahan ni Ginoong Hesus nga si Maria, ang pangutana, Diyos ba si Maria? Nga kay ang iyang anak si Ginoong Hesus man, anak man ni siya sa Diyos. Diyos ba usab si Maria? Atong pasultion mga higala, si Maria ang inahan ni Hesus. Kung Diyos ba gyud siya, no? So hisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia atong klarohon. Kung tinuod ba nga Diyos si Maria? Undo na mo'y Bible diya mga higala. Ok ba na basahan ninyo? Mao ni ang bersikulo nga atong pagabasahon. Lucas sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 kung sa may giingon ni Maria aning dapita. Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 paingon sa 47. Kaya nga atong panglantaw ni Maria kay inahan man siya sa Dios, so posible nga magkatabang yun na nato kay inahan man siya sa Dios, no? Mao ning ato ning klarohon, wala ta magdaot diri kun dili Biblia ang atong hisgot ani mga higala. Og atong basahon ang Biblia. Og do na mo'y Biblia diya basahan ninyo. Unsa may gisulti ni Maria aning dapita. Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 paingon sa 47. Atong pangitaon kay medyo hanap-hanap ng dapita. Ningon diri ang uluhan ang awit ni Maria sa pagdaig. Nagdaig si Maria mga higala. 46. Og miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. 47. Og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Sa ato pa mga higala, si Maria dili Dios. Kay nanginahanglan man siya og manluluwas. Nagdaig sa Dios nga iyang manluluwas. Mao na mga igsoon. Kung ikaw ug ako nagtuo nga si Maria Dios usab,
si Maria na inisulti mga higala. Dili siya Dios. Nanginahanglan siya og manluluwas, no? Kay nanginahanglan man siyang manluluwas, meaning dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Ingana kadali mga higala ang pag-explain aning dapita. Kay nanginahanglan man siya og manluluwas, nagpasabot nga dili siya Dios mga higala. Unsay giingon ni Ginoong Hesus sa diri pa siya sa kalibutan? Juan 14:6. Si Hesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Wala gyud maghisgot dito mga higala nga kun dili mo agi sa akong inahan. Walay inahan dito mga higala. Basahan ninyo na. Mao na nga si Ginoong Hesus iya nang giangkon. Ako ang dalan, siya ang agianan. Ang kamatuoran, tinuod gyud. Ang kinabuhi, no? Si Ginoong Hesus namatay pero nabanhaw. Ang namatay niya may gala ang iyang pagkatawhanon pero ang iyang pagka-Dios wala mamatay. Kundili nagkinabuhi na siya nga Diyos na mga higala. Mao na siya nagsulti na daan diri sa kalibutan. Nganong magampo ta, no? Daghan man tang mga ngalan pagkatawgon. Mao na ang Biblia nagingon ana dili ako lang. Kay basig inyo kung kulatahon mga higala. Mao na nga wala ta maari diri aron sa pagdaot, no? Kun dili naghisgot-hisgota sa kamatuoran sumala sa Biblia. Naala diri sa akong karatula, bali lang diha sa inyong monitor. Hisgot-hisgot sa kamatuoran sumala sa Biblia. Ang Biblia mo'y atong ginabasa, dili ang akong kabubuton. Mao ni mga higala. Mao ni nga klaro kayo og tataw. Mao ni nga ang atong tema nga atong gipost dinha kay mao man atong gisgutan. Si Jesus na ay igsoon, natubag na. Biblia ang gipatubag. Duna siya ay igsoon nga tawhanon ug duna po'y igsoon si Ginoong Hesus nga espirituhanon. Mao na nga duha ang iyang klase nga pagkaigsoon. Dunay igsoon si Ginoong Hesus nga anak ni Maria nga tawhanon ug duna po siya igsoon nga espirituhanon. Kinsa maning igsoon ni Ginoong Hesus nga espirituhanon? Kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan, kadtong nagtuman sa sugo sa Ginoo, maoy igsuon ni Ginoong Hesus nga espirituhanon mga higala. So mao ni. So sa last nga atong ibalik sa John 3:16, kinsa man atong tuhuan? Tao o Biblia? Daghang mga tao nga naghisgot nga walay igsuon si Ginoong Hesus, pero kinsa may tuhuan nato? Ang ilang gisulti o ang Biblia? Mabasa sa Biblia mga higala. Mao na nga dili ta magpailad kay nagingon ang Biblia nga naa siya igsuon. Naay igsuon. Mao ni nga duha ka klase ang matang sa igsuon ni Ginoong Hesus. No? So atong timbang-timbangon mga higala. Kung kinsa may nagsulti sa tinuod, no? Mao ni nga ang atong gipaambit karong taknaa si Jesus naay igsuon na agyod og daghang salamat, no? Og agig pagtapos sa atong gihisgutan karon, mudalit na pud ang usa ka kanta. Oni og dalaygon ang Ginoo. Kanta nga atong pagawiton karon naguluhan kini og kaluwasan. Kaluwasan ihatag niya, ikaw ug ako iyang madala atong sundo
ang mga sugo niya, kay kini ang ilhanan nga kuhaon ta niya. Sundon ta ang sugo niya, aron maangkon ta. Ang kaluwasan nga gihatag niya, sa Ginoo kita luwason niya. Kaluwasan dawaton ta, kay kini dili na buhian pa. Kaluwasan kutanta, kay kuhaon ta sa Ginoo. Sundon ta ang sugo niya, aron maangkon ta. Ang kaluwasan nga gihatag niya, sa Ginoo kita luwason niya. Sundon ta ang sugo niya, aron maangkon ta. Ang kaluwasan nga gihatag niya, sa Ginoo kita luwason niya. Salamat, may gana, may soon. Magambot dalaygong Diyos nga tagiya sa among kinabuhi. Dako kami kalipay ug pagpasalamat nga na kanimo Ginoo, ingon nga ikaw nagauban, nagahatag kanamo lamdag sa among hunahuna ug katinawan sa imong balang kasulatan. O kining among gisgutan, adunay igsuon ang imong anak nga si Ginoong Hesus, o kami nagatuo, o kining among nasabdan, o kini makahatag unta kining dugang kahibalo o kalig-on sa among pagtuon o pag-alagad nga na kanimo Ginoo. O kining tanan among giampo o gipangayo o pasayloa usab kami sa among mga kalapasan, sa pulong, sa buhat, sa hunahuna, ingon man sa among nakita o kining tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus, ang bugtong personal namong luwas. Amen. Og daghang salamat.